Karong nga adlaw, kita magpadayon, i-celebrar nato ang kinabuhi ni Roy. Siyang amigo, maayo nga amahan, sa iyang ikaandya sa pon nga adlaw sa pagkatao. Siya adunay upat ka mga anak, ug duha ka apo nagpasiga sa iyang kalipay. Wife niyang si Jenny, siya'y pamilya ang gipaabot sa matag higayon, sa tagbaw nga mga agi. Kadayawan para kang Roy sa iyang adlaw, mga higala nagtapok na ay paglampos, sa camping sa kadagatan sa shooting range. Gusto niya ang pagmuyo nga walay naghangal, kalimdi ang mga kabalaka, mga panalangin nga gihimo sa pagkamaayo sa Ginoo. Nagpanukad si Roy sa kusina nagluto, ang mga amigo naglipay sa kalami sa pagkahimo. Pakaon ng mga pan, every bite sa treasure, nag-share sa pagkaon sa tawanong kalipay. Ingenyos sa pananglitan, siya'y mahiligong tagabuhat, magsasaka sa kalibutan alang sa pamilya nga silhig. Iyang katawanan sa kalibutan nagsiga, sama sa mga sakyanan, madasigon nga nagdagan. Mga survivor? Kadayawan para kang Roy sa iyang adlaw, mga higala nagtapon na ay paglampos, sa camping sa kadagatan sa shooting range. Gusto niya ang pagmuyo nga walay naghangat, kalimdi ang mga kabalaka, ang kalipay buwabot, mga panalangin nagihimo sa pagkamaayo sa Ginoo. Sa matag pagbati, sa mga pagsulay sa kinabuhi, si Roy nagtindog sa kabato sa pamilya, maayo nga amahan, sa pagsulti nga sagrado, nakaamgo sa pagamuman, nagtinabangay kanunay diha sa mga camping, nagunay ang mga hampak, saging sa mga mata ang hangin nagkanayon, nagbatunog mga galingan sa pagpangayam sa mga damgo, sa matag bagbangon ng kinabuhi, usa ka ritmo, ang mga apo nagdula nagtanaw sa iyang mga buhat, nagbigot sa kasing-kasing, sa pagbuo sa kasaysayan. Jenny nagabol sa tibuok, sa paghimo sa mga handom, sa tanang mga tao, ang gugma nagdagan sa iyang adlaw, pareho sa init sa adlaw, pagkatibulag sa kalibutan, mga higala naglipay, sama sa paggabituon, manasigo ng kasing-kasing. Roy, ikaw ang among dapat gisugdan ng pag-awit. Roy, fingsik na nako ang pasalamat sa mga kahimtang, sa mga hinanaling nga nagtanaw, ang adlaw nga kini nagpadayon sa atong panaw. Kadayawan kang Roy, sikat sa tibok barangay. Yung ibigin pa din Di mo mo.